Tuwad. Ay! Wow. Barog. Ay! Kilit. Cute. Sige. Pas. Bisan kita ka dyan ay. Oh na. Bisan nga bilsyon pa. Na, niya mong bana, tapos gawa. Bisyon arme, mauna day. Napala ni mo. Tapos layar pa na dyan sa akong bana, tapos gawa dyan sa. Kaya labi na atong bigat ikagawa dyan sa. Porteng laya dyan sa. Uy, pamina po dyan sa. Uy, pamina po rin. Uy, makadayabag na yung taon ay. Ano nang salagod? Kaya mo man na yung ganahan. Di ba mo na yung ganahan? Magkabana kag arme. Di ba? Kanya karon ko sa gawa, tanawa. So ay kabalaka dyan sa. Uy, ay kabalaka. Kaya maabot na ito imong di-order pa. Ito pa imong di-order. Order? Ito pa imong di-order na makalaki sa AI. Abot na ito. Ray, karon. Nako, di-order? Sas! Malingaw na lagi ka ato lagi. Di na ka maboring. Ah, katong duha ka buok laking AI. Oo, katong imong di-order ko. Hindi na ka maboring ato. Gawas na imong biga. Ano to maabot? Karon lagi ito maabot. Ano ka ba nung mga karon? Tanawa basa! Karon maabot. Mura jud alo. Oh. Saan ka tawa? Sige. Malingaw lagi ka ato lagi. Di ano lagi sige buol. Gawas na lagi na imong uwag din ha. Abot atong duha ka laki nga iya yung girder. Na. Excited ka ayaw. Maabot lagi to niya. Ato na ko dyan sa oy. Sige. Kada to ni palito. Uy! So, kaya kita anti ka. Di ba dugay na tanag kinamhinamahan Jisa? Jisa? Tilaw ta ba? Jisa kung katong may banang army ba? Lagi, ano ba na nabunog ang lawas na ba? Wa pa na nabunog ang pamilat anak kay ngano. Naas- Gani ko na gani. Nakaganis gawas ang bana anak na namot buhi pa ba karon? Wa na to ikaw na ko bala. Ulo bro sa nuktok sa usahay no. Oh, di ba? Naasay, nadunggan ako dito ni Imsay nagstorya siya naasay order duha ka laki nga ay. Duha ka laki. So ang karon day ka na ba gimingaw na siya jugjug aabay. Pero di jud order mo. Di mo ron tinod. Oh. May tabo ani bay. Kanahon na ko bay. Kitay mo adto dito. Kitang duha. Kita doon. Unhan na to tong rider kay padung pa man kuno. Kana mo ron nindot no. Padung pa man so unhan na to dito. Para maniid sa ta. Kunyag wala si Sisa bisig naligo rondaan kay nag-abot atong iyay mo anak dito ba. Kanang musuod ta. Kita magpa-AI. Okay tayo pa-AI. Patinduta ko na nag Makatilaw na ta Sisa bay. Baka na ning hinang Baka manaka. na ning time ma. Ano ba nang giari di ka kay du. Kinahanglan magduha. Lain sa kay ako ra usa dito. Palpak. Ya, sige pa mo to. Tana. At let's go. A few minutes later. Lingkudan ko. Wala si sakto kayo. Dito na kita ni. Nag-inis to. Dito na kita ikaw. Hanap. Bukan ni Mawan. Ano remote mo gali? Delivery map. Dali. Hindi mo dawat sa bayan? Mani AI? Ano? Kagwapo atong gi-order na ko karon abot basura. Mo lagi na mag-order ta sa online ay abot. Sus, pwede mga mauta. Tingnan nato ni. Gawas dila. Cute. Wow! Nagindot boy. Tuwad. Mag-iis ako, Vic.
Ako na. Tama na. Ako na. Ampun gitu, yun itu. Oke udah yun. Pati na dyan. Kaso kayo mga ano to. Biar mo na. Yun ko. Huwag siguro ba? Lubat siguro ni. Sundan na to. Barog. Uwan. Barog. Kilid. Cute. Sige. Oh, nyasa. Ano? Arin ka kiyod ako. Remote man pre, remote. Remote. Ay, nasa kiyod niya. Ano arin ka na ako noon sa tawag remote oy. Remote kiyod jud ka. Sam sa siya pod. Dito din no. Dere ta mo kiyod niya. Ano kiyod mo? Sabi nung aman eh. Jaga pa kiyod. Dere ta niya kiyod do. Kung sa remote mo kunta. Remote mo kiyod jaga kimo pod. Sam sa siya mo sige klaro sad. Ano man may dapat gamit nimo di man kami may inyong imuhang tan-aw. Sabi klaro. Ito na di mo nang imoy. Mara sa kido. Remote kami. Remote kami ba? Ebo kiyo di mo ba? Kiyo ta? Ano na iya? Ano siya? Ano na siya? Isa. Dati sa kwarto. Dati sa kwarto mo. Isa. Nag-order ko kay para kamo man cute. Yung bagay. Kami naman magkiyod doon. Oh, kamundo ba? Di na mo ay, di na mo. Ano, mini mo. Tao na day kaya yun. Mura na di na wala niya. Mura daw. Kamu gani kay matan-aw ramon ko. Ay, buwang. Hindi man naman ako intawan. Ay, ano, mini mo. Ika lang. Kamu na gani. Ikaw muna yung magkuhan. Dua rin ya, dua na yung iya ya. Pag-project mo. Buwang. Ikaw naman ang mutulak ko. Ubir right. Bubok na. Bubok. Ulit na. Klaro. Wait, klaro. May saktong kartiyo. Saan na eh? Ulit. Ano man, pa-iay siguro kung di ko pa.